Gitudluan ang mga bata ug mga batan-on sa Talisay City sa basic livelihood sama sa baking ug housekeeping. Usa kini sa mga programa sa Talisay City sa pagsaulog sa Children's Month. Si Femery Dumabok sa report. Home economics ug livelihood fair ug busog-lusog cooking show ang gipasugdahan sa Talisay City Government. Isip usa sa mga programa sa pag-ila sa mga katungod sa mga bata ug batan-on agig pagsaulog sa Children's Month. Duha ka adlaw kining gihimo sa Talisay City Livelihood Training and Assessment Center sa Barangay Lagtang. Pagpakita kini sa mga bata nga importanteng makat-on sama na lang sa cooking ug housekeeping skills. Samtang gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga sunod tuig dili lang mga nitap sa mga bar, board ug licensure exam ang hatagan og incentives sa Talisay City Government. Apan tanang Talisaynon na nga makapasar. Sa pag-amendar sa ordinansa, gipasar nga 10,000 pesos madawat sa mga bar passers ug 5,000 pesos alang sa mga board ug licensure passers. Unsay mga gipangbuhat sa city na ngano every year always awarded as a child-friendly city by the DILG. As far as education, ang ilang right to participation, right to survival, kana tanan. Gwapo man gud siya kay before ang mga top-notchers ray makadawat, pero we also have to give board passers their due. Importante kay lisod kayo ang pagpasar sa board o pagpasar sa bar. So it's important that they can feel government and that's what we want to do. Samtang usa ka gatos ka mga kindergarten pupils ang gilingaw o gibusog sa mga sakop sa Talisay City Police. Gilingaw sila sa mga cosplayer samtang gipasabot usab sa mga bata ang ilang mga katungod o mga buhaton aron di sila mabiktima. Start from the children para at least yung isip ba nabibuild mag-guide sila. They will appreciate yung sa PNP nga hindi sila matakot sa pulis. Oba ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.